Kadtong may kahadlok sa Dios makadawat og mga panalangin. Uban niini nga sermon atong tun-an ang pulong sa Dios. 2,000 ka tuig ang milabay. Si Hesukristo nakigsulti sa usa ka magtutudlo sa balaod. Gipangutana niya si Jesus, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mihatag og klaro kaayong tubag. Unsa ang iyang gisulti? Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong hunahuna. Giingnan kita niya nga higugmaon ang Dios. Karon, atong hunahunaon ang grasya sa atong langitnong mga ginikanan. Gitakda na kitang mamatay. Mianhi ang Dios dinhi sa kalibutan, migisi sa iyang unod, miula sa iyang dugo sa krus, ug miantos sa kasakit puli kanato. Busa, kung magunahuna kita sa kinabuhi sa atong langitnong amahan ug langitnong inahan, kita makaamgo nga kung kita makasabot sa tanang mga balaod, makahigugma kita sa Dios. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, ug sa tibok mong hunahuna. Ang balaod naghiusa niining tanan. Kadtong wala mahibalo niini nga prinsipyo tingali maghunahuna. Ang balaod naghisgot sa walay klaro nga petsa o pipila ka seremonyas. Apan, unsa man ang gingon sa Biblia bahin sa gugma. Ang paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Kinahanglan natong higugmaon ug tahuron ang atong amahan o ginahan. Ang Dios hilom nga nagagiya sa iyang mga anak sa dalan sa ebanghelyo uban sa walay katapusang pailob ug gugma. Mao kini ang hinungdan nga gihatag kini ni Jesus nga tubag sa magtutudlo sa balaod. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag ug sa tibok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Karon, angay natong pamalandungon kung unsa kadako ang atong paghigugma sa Dios samtang naglakaw sa dalan sa pagtuo. Ang Dios na ginusara sa pagdala sa tanang palasanon sa iyang mga anak ug hilom nga naglakaw sa dalan sa ebanghelyo. Busa nang hinaot ko nga karong adlaw, mahimo natong ituon ang atong pagtagad ngadto kaniya dili sa atong kaugalingon. Bisan tuod gitudloan kita sa paghigugma sa Dios, nagkinabuhi kita nga mas nabalaka pa sa atong kaugalingon kaysa sa Dios. Kung atong usbon ang atong estilo sa kinabuhi, gikan sa pagtutok sa atong kaugalingon ngadto sa pagtutok sa paghigugma sa Dios, mahimo kitang mga may kahadlok sa Dios. Ang gingarian sa langit mawang dapit diin ang maong mga tawo moadto, ug sila makadawat sa titulo nga mga kaliwat sa babayi. Mao nga si Haring Solomon misulat sa Ecclesiastes, kawang ug walay kapuslanan ang tanan, mingon siya. Bisan pa nga gibuhat niya ang tanan nga iyang gusto, wala matagbaw ang kasing-kasing ni Solomon. Busa, iyang naamguhan nga ang tanan walay kapuslanan. Apan, naamguhan usab niya nga usara ka butang ang dili makawang. Unsa kadto? Kadto mao ang paghigugma sa Dios. Sa Ecclesiastes nahisulat, kahadloki ang Dios. Apan, ang pagkahadlok sa Dios dili magikan sa dapit nga walay gugma sa Dios. Ang Ecclesiastes nagtudlo kanato nga bisan og ang tanan niining kalibutan na walay kapuslanan, ang pagpasidungog sa atong amahan ug paghigugma sa atong inahan mao ang katungdanan nga angayng buhaton sa mga tawo. Mao kini ang gitudlo kanato ni Jesus ug si Solomon nga gingong adunay labing dakong kaalam, niabot usab sa samang konklusyon.
Kung atong sumahon ang sangkuanan sa atong pagtuo, ang tanan mo sangpot sa paghigugma sa atong amahan o ginahan. Mao kana ang paghigugma sa atong langit nung mga ginikanan. Atong tanawon ang Matthew chapter 22. Muadto kita sa Matthew chapter 22 verse 34. Chapter 22 verse 34. Sa pagkadungog sa mga Parisiyo nga ang mga Sadusiyo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya. Unya, usa kanila nga magtutudlo sa balaod misulay pagbitig kaniya pinagi sa pagpangutana. Magtutudlo, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag ug sa tibok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Mupadayon kita sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Atong tanawon ang Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Humani ining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura o kahadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo. Unsa kini? Alang kini sa tanang tao. Ang English nga Biblia naghubad niini isip ang katungdanan nga kinahanglang tumanon sa katawhan. Gitudluan kita sa Biblia nga kini mao ang labing importanteng katungdanan nga kinahanglang tumanon nato. Kini nga mensahe nasakop sa samang konteksto sa mga pulong nga gihatag ni Jesus sa magtutudlo sa balaod, nga naghimo niini nga usa ka komplementaryong pagtulun-an. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag ug sa tibok mong hunahuna. Gipahayag ni Jesus nga ang paghigugma sa Dios mao ang unang sugo. Miingon usab si Solomon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13, tahura o kahadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao. Sa ato pa, ang matag tao kinahanglang mutuman niini nga katungdanan. Apan, daghang tao karon ang wala makinabuhi sumala niini. Usahay, kita usab, makalimot sa grasya sa Dios ug mututok lamang sa gagmay nga mga kalisdanan, mga babag o mga hagit nga atong mahimamat sa dihang moatubang kita og dakong pagsulay. Nianang higayuna, makalimot kita sa grasya sa Dios nga naglihok-luyo kanato aron masulbad ang tanan natong mga problema. Nagtuo ako nga ang matag usa kanato adunay tagsa-tagsa ka mga problema. Dili nato kini hatagan og daghang pagtagad. Apan mamalandong kita pag-usab. Kung giunsa kita sa atong amahan o ginahan, malumo nga gigiyahan ngadto sa gingharian sa langit. Nagsulbad sa tanang mga problema. Sa pagbuhat niini, magpasalamat kita o maghimaya sa Dios alang niining tanan. Naamguhan ni Haring Solomon nga ang tanang butang nga gitinguha sa tao kay walay kapuslanan. Ang tanang mga kahago ilalom sa adlaw, ang kahakog sa bahandi, ug ang kalibutanong tinguha sa pagbaton og kahibalo, kining tanan walay kapuslanan. Pagkahuman sa tanang butang nga mulabay, wala na'y mahibilin. Sa katapusan, iyang naamguhan nga wala sila'y kapuslanan. Apan, mingon siya nga adunay usa ka butang nga dili kawang. Ang kahadluki ug paghigugma sa Dios. Ang pagbaton sa ingong pagtuo mao ang atong labing dakong katungdanan. Gitudloan usab kita ni Jesus nga ang una ug labing dakong sugo mao ang paghigugma sa Dios. Ang Ephesians chapter 6 nagtudlo kanato pag-usab bahin niini. Atong tanawon ang Ephesians chapter 6 verse 1.
Ephesians chapter 6 verse 1. Mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga dunay saad mao kini. Tahura ang imong amahan o ginahan, o kini ang saad, aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Natural lamang nga angay kitang mopakita og pagtahod sa atong pisikal nga mga ginikanan. Tungod kay ang mga butang niining kalibutan na kay kopya o ganino sa langit ng mga butang, unsa pod mahitungod sa atong langit ng mga ginikanan. Kinahanglang dili nato kalimtan ang ilang grasya. Kinahanglang masabtan nato ang matang sa espirituhanong kinabuhi nga gipuy-an sa Dios alang kanato, ug nganong giantos niya ang kasakit sa krus. Tungod sa nagkalain-laing mga panghitabo, kanunay natong malimtan kining mga butanga. Apan, atong ibalik ang atong kasing-kasing ngadto sa Dios bisan sa usa lang ka adlaw. Kinahanglan natong hinumdumon ang gugma nga gihatag ni Amahan kanato, ug ang gugma nga dili makita sa sakripisyo ni Inahan. Mga igsuon, ang balaod mao ang minubo nga bersyon sa gugma sa Dios. Kung kita moingon, among gisaulog ang adlaw nga igpapahulay, ang pagsaylo, ug ang 7 ka kasaulugan sa 3 ka panahon. Ang mga tawo kasagaran moingon, sila mga legalista. Apan, kini tungod kay wala sila makasabot kung para asa ang balaod. Ang balaod gihimo pinaagi sa dugo. Ang dugo nagpasabot sa sakripisyo sa Dios. Unsa ang naa sa sakripisyo? Makaplagan nato ang gugma sa Dios alang kanato ug sa tanang katawhan. Sa daang kasabutan, ang tanang mananap nga gigamit sa mga halad alang sa sala, mga halad sa pakigdait, ug mga halad sinunog nagrepresentar kang amahan o ginahan, dili ba? Ang langit nung amahan ug langit nung inahan, gibutang sa halaran nga sunuganan sa gatusan kalibo ka mga higayon, alang kanato. Pinaagi niini nga proseso, ilang gitukod ang bag-ong kasabutan, ug mihimo og paagi aron sa pagtubos sa atong mga sala. Busa, walay bisan usa ka tawo ang angay mutamay sa hilabihang grasya sa pagtubos sa Dios. Dili gayud kini gamay lang nga buhat. Karon, atong pamalandungan ang mga balaod sa kinabuhi sa Dios sa tibuok Biblia nga gihatag kanato nila amahan o ginahan. Sa katapusan, pinaagi sa gugma og sakripisyo nila amahan o ginahan ang balaod sa daang kasabutan na tukod. Nakita sa Dios nga ang balaod sa daang kasabutan dili igo. Busa, iyang gitukod ang balaod sa bag-ong kasabutan, ang hingpit nga balaod sa kamatuoran. Sa dihang gipangutana si Jesus, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Gisumada ni Jesus ang balaod sa usa ka pahayag. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios. Atong pamatud-an kini pinaagi sa Deuteronomy chapter 4. Deuteronomy chapter 4. Atong tanawon ang Deuteronomy chapter 4 verse 9. Chapter 4 verse 9. Busa pagmatngon gayud kamo aron dili kamo mahikalimot sa mga butang nga inyong nakita ug mapabilin kini sa inyong kasing-kasing sa dibok ninyong kinabuhi. Isa-isay sa inyong mga anak ug mga apo. Verse 10. Ang nahitabo sa adlaw nga mitindog kamo atubangan sa Ginoo nga inyong Dios dito sa Sinai, ug mingon kanako ang Ginoo. Tiguma sa akong atubangan ang katawhan kay babation ko sila sa akong mga pulong aron makakat-on sila. Unsa ang ilang makatunan? Sa pagkahadlok kanako, nga mao ang Dios. Sa tibok nilang kinabuhi ug sa ingon tudluan nila ang ilang mga anak.
Ang mga tao wala mahibalo nganong mianhi sila dinhi sa kalibutan o nakasabot sa sakripisyo alang sa kapasayloan sa mga sala. Naghunahuna lang sila nga adunay nating karnero ang ihalad sa buntag. Ug sa hapon, isip inadlawng halad nga sunugon. Kinahanglan natong masabtan ang kahulugan luyo niini nga mga binuhatan ug kun unsa ang buot itudlo sa Dios sa katawhan. Kun atong masabtan ang kaimportante sa kamatuoran ug mga balaod sa Dios gikan sa daang kasabutan ug sa bag-ong kasabutan, masabtan usab nato kun nganong miingon si Hesus. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag ug sa tibok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Kini ang kamatuoran. Tingali, ang ubang mga miyembro maghunahuna. Sa ikapitong adlaw, sa adlaw nga igpapahulay, moadto lang kami sa simbahan. Mukanta og mga new song, maminaw og sermon og magampo, unya human ang tanan. Sa teknikal, ang regulasyon sa pagsimba ingon niana. Apan, unsay hinungdan nga ang pagsimba gibuhat niya ng pagiha. Wala kini nahitabo sa kalit. Bisan tuod sa yon alang kanato ang pagsaulog niini. Dili sa yon ang pagbuhat sa Dios sa adlaw nga igpapahulay. Sulod sa libuan ka tuig, adunay mga halad sinunog sa adlaw nga igpapahulay. Sa panahon sa balaod ni Moises, gituman kini sulod sa taas nga panahon nga 1,500 ka tuig. Human sa maong kasakit nga hinungdan sa iyang kamatayon, unsa ang gihatag kanato? Gihatag ang bag-ong kasabutan. Unya, kinsa ang girepresentar sa halad nga mananap sa adlaw nga igpapahulay? Dili ba ang atong langitong amahan o langitong inahan? Ug unsa pod sa matag kasaulugan? Bisan ang pagkatubang sa kamatayon sa makausa, makapahimo kanato nga dili makaikyas sa trauma. Ang bag-ong kasabutan natukod. Pinaagi sa pag-antos sa kasakit sa kamatayon sa libuan ka beses. Miagi si Edison sa daghang mga kapakyasan sa wala pa mahimo ang bumbilya. Dili ba ang mga tao nagpahayag sa ilang pasalamat ngadto kang Edison tungod sa paghimo niini pinaagi sa ingong paningkamot? Gihatagan pa gani siya og titulo nga hari sa mga imbentor. Hunahunaa ang paningkamot nga gibuhat sa atong Dios aron hatagan kita og kinabuhing dayon. Sayon ra nato nga gisaulog ang pagsaylo pinagi sa pagkaon og piraso sa pan o pag-inom og kupa sa bino. Ug sayon ra nato nga gisaulog ang adlaw nga igpapahulay pinagi sa pagsimba kausa sa usa ka semana. Bisan pa niana, aron hatagan kita sa espirituhanong saad sa adlaw nga igpapahulay. Ang Dios miagi og ilabihang kahago. Og miula sa iyang dugo sa krus. Kinahanglang dili gayud nato kini kalimtan. Nganong miingon si Solomon nga walay kapuslanan ang tanan. Gawas sa kahadlukan o higugmaon ang Dios. Ang pagpahayag og gugma alang sa Dios samahan ug Dios inahan mao ang labing importante sa tanang katungdanan sa katawhan. Kini ang pinakataas nga katungdanan nga kinahanglan natong tumanon. Ang tanang katawhan kinahanglan gayud nga mobuhat niini. Sa walay pagsabot niini, ang uban moanhi lang, mokanta og mga new song og moingon, nagsimba ko karong adlaw. Dili kini ang hinungdan nga misimba kita. Kung atong tanawon ang mas lawom nga kahulugan, pinaagi sa pagsimba gipahayag nato, gihigugma nako ang Dios. Samtang na malandong sa tanan natong mga sala og naghunahuna, unsa kadako ang sakripisyo nila amahan o ginahan hangtod nga napasaylo ang atong mga sala. Nagtigom kita dinhi aron sa pagpahinomdom sa atong kaugalingon niini. Kinahanglang muhatag kita og walay katapusang pasalamat, himaya ug pagdaig sa atong amahan o ginahan.
sa pag-usab sa atong dalan gikan sa walay katapusang impyerno ngadto sa walay katapusang gingharian sa langit. Mao nga sa Deuteronomy naisulat nga kinahanglan natong tudluan ang atong mga anak nga kahadlukan ng Dios. Kung ang mga bata dili makasabot nining lawom nga mga kamatuoran, kinahanglang magsugod kita pinagi sa pagtudlo kanila nga kinahanglan natong sa ulugon ang adlaw nga igpapahulay ug ang pagsaylo. Busa, tungod kay ang adlaw nga igpapahulay, mawang panahon alang kanato nga ipahayag ang atong pasalamat pinagi sa pagsimba sa Dios, muanhi kita sa Sion ug moingon, Amahan ug Inahan, nag-antos ba kamo sa ilabihang kasakit aron tukuron ang bagong kasabutan alang sa among kaluwasan? Niagi ba kamo nining tanang mga kalisod? Tungod niya na nga grasya, kita nagpadulong sa gingharian sa langit. Ang himaya o pagdaig iya sa Dios hangtod sa kahangturan. Amahan ug Inahan, gihigugma kamo namo hangtod sa kahangturan. Kinahanglang kini nga pagbati dili mahanaw sa atong mga pulong ug mga kalag. Mupadayon kita sa Deuteronomy chapter 6. Chapter 6 verse 24. Deuteronomy chapter 6 verse 24. Ang Ginoo nga atong Dios nagsugo kanamo sa pagtuman ining tanang balaod ug nga kahadlukan namo siya aron mabulahan kami ug buhion pa niya ingon sa iyang gibuhat karon. Ang hinungdan nga gisugo kita sa Dios sa pagtuman ining tanang balaod mao ang pagtudlo kanato nga kahadlukan ng Dios buti pasabot sa paghigugma sa Dios. Kini mao ang mga mismong pulong ni Hesus. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios. Gibuhat kini aron mabulahan kita pinaagi sa paghigugma sa Dios. Tungod kay ang mga tao sa kalibutan wala mahibalo niini, moingon lang sila. Unsa ang kalahian tali sa Sabado ug Domingo? Nagalagad man gihapon kami sa Dios. Sa mga sugo sa Dios, anaa ang iyang dugo, sakripisyo ug gugma. Usa ka butang nga wala nila mahibaloi. Busa, unsa man ang angay natong buhaton, miingon siya nga hinumdumon kining adlawa. Ang langit nung mga anak, kinahanglang dili gayud makalimot sa iyang kinasingkasing nga mga pulong. Ang paghinumdum niya ng adlawa ug dili gayud kini kalimtan. Busa, bisan asa pa kita, kinahanglang dili nato kalimtan ang mga sugo sa Dios. Samara ka na sa paglimot sa gugma sa Dios. Tungod niini, unsay gibuhat sa Dios niadtong nakalimot sa pagsaylo. Kinahanglang hinginlan siya gikan sa iyang mga kabanay. Ang mga tao naghuna-huna, nagpadayon ang kinabuhi. Pwede ra nga dili nimo tumanon ang kasaulugan sa Dios sa makausa. Apan, sa espirituhanong gingharian, dili ba kini mga kasabutan ug mga saad sa Dios nga siya mismo ang nagtukod? Dili ba sila kinahanglang tumanon bisan sa hari? Ang hari makahimo sa tanan. Apan adunay mga butang nga dili niya mahimo. Ang hari dili makahimo sa pagsupak sa gimando sa rianong sugo. Busa, aron dili kita mobiya sa balaod, siya kanunay nga naghatag kanato og mga sugo, aron makugihon natong sa ulugon ang adlaw nga igpapahulay, ang pagsaylo, ug ang 7 ka kasaulugan sa 3 ka panahon, ug makugihong magampo sa oras sa pagampo. Mahimong moapil kita sa dili makita nga oras sa pagampo isip usa lamang kakatungdanan. Ang adlaw nga igpapahulay usab kinahanglang dili sa ulugon tungod lang sa obligasyon. Sa paghunahuna sa gugma ni Amahan ug sa sakripisyo ni Inahan sa makausapa, angay kitang moingon, salamat. Dili kini mahuman sa usa o duha lang ka adlaw. Dili ba gitukod sa Dios ang buhat sa pagtubos sulod sa 6,000 ka tuig?
ug nagkinabuhi sa ingong paagi sulod sa libuan ka tuig aron lawason ang iyang mga anak? Uban sa walay katapusang pasalamat, himaya ug pagdaig kang amahan ug ginahan, gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.